Nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan kanila nga mahadlokon kaniya. Ang himayan nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imo kaayo ug hatagi kami sa katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo giti gikan sa yuta ug ang katarong mo dungkaw gikan sa sa iyang mga kaayuhan ug ang atong yuta mohatag sa iyang apo. Ang katarong maglakaw sa iyang ang kaluwasan diya sa iyang paagian. Ginoo, pakita kami sa